Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sali natin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Kumusta ka mo? Yan sabi niya mga agad si kang Ginantifon Morales, and then my partner sa mga kudiri si Randy Ted. Kung akong pasultihon, asap kita, always say a prayer mga kaigsunan. Salamat kay Isab sa mga grasya produkto sa Sid Marketing. Sama nining musunod, Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Basta, Sid Marketing, tatak magaling. Bueno, kisunan, ang atong suwatan po karong tungatagan ng pagdagan ng pinadakin ni Jesus sa kalalaki. Nga patago lang sa nga bitoy. Kinagibata no doon sa radyo ni Rick Arellano. Kisunan, ang atong sender, si Binoy. Kining akong problema bahin sa akong anak nga ambot og di ini siya maliwat nga gukdunon makayos mga babae nga unta dili man ni siya gwapo pero cute lang. Pero aron na inyo masabtan akong problema, sugdon kong iunani ang tanan. Something in the way, something in the way, she knows. Tay! Practice kong kanta, tay! Sayak. Tay, unsa man, tay? Isa man tong sapatos to puti, mag-upat to kaayo. Kisa to. Imo to, tay. Usay ako. Imo lagi to. Kisa may naghatag ato, ha? Tisi. Kisang tisi, ha? Tisi nudalo ba? Anak likudso. Si Katong may largag Singapore. Oh, tisi. Tisi na siya ron. Dito sa una, titay. Dito naman Singapore, tisi na. Di naman na titay siya ron. Lagi kay titay mahingan to sa una ay, iya itong gihatag para ni mo to. Para kuno to ni mo. Iya itong gihatag na ako. Hindi man ko ganahan na sa pato sa mga ako lang to ihatag ni mo eh. Parehas mo tag sukod steel tayo, di ba? Usay, parehas good. Parehas ito tag ginako steel. Pataka ka lang. Mas dako man nga akong tiil kay sa imo, ha? O, ano dako man? Ang gahubag man yung tungod sa arthritis. Huwag na hindi kayo sa naday. Sakar ito si Montil. Anong dili ka man sad ganahan ato? Nga kanindot ato, bag-o pagod, branded pagod. Pagbida, lisod kay tayo. Oy, di ko ganahan na to, di ko ganahan masuluwa to tayo. Kay bisaglain niya'y, basiglain niya'y inding anak kayo. Taga-tagal, bida, lisod na. Usay inding. Kaya ba, nakadugay na ng naguyab, titay na ako, porbida, eh. Pero wako yung kumusugotan na niya. Lisod, magkarelasyon, may watay gustong babae, tay. Usa! Noy, Binoy. Noy, bungol ka, Noy. Ay, usay ato, inday. Wala ka kailan ako, Noy? Yun na, murang nagkamayong ko gamay sa imong nao. Hala, si Noy Binoy, nalimot na. Pag sure, Noy, oy. Ay, pag tiniguang, Noy. Ako bitaw ni si Titay, anak ni Noy Punso. Sayan, anak ka ni Kinsa? Ni Noy Punso ba? Anak ka ni Punso. Ay, nagmanoy ramanggo ka.
Noy Binoy, ang tinuod nga nga sa akong tatay, Noy Punso Takuling. Oh, Duhay nga na niya, Noy. Parihas ba sa Paul John Maria Christie ba? Ang akong tatay, maupod na, duha. Noy Punso. Noyti Punso. Dito sa among probinsya, tawag ko na siya Noyti. Nga dili sa syudad, Punso. ano di ay? Ay, pastilan. Ano ka di ay ni Punso? Katong bata nga murag... Ay, katong murag tekling kapag kani adto. Kay puwerting ni Wanga. Oh, Noy, ako taon to. Katugan ni sungugon o ganang tikling kay pero man akong dauta sa una. Sa una, pero karon puwerte ng siksi, ha? Pastilan. Di lang yun, hibaw ang kinabuhi, no? Gikaluyan lang taon, Noy. Naka-abroad manggod ko. Ang mao ba di ay, nga mimis na kaayo na imong panit. Guwapa ba ko, Noy Binoy? Uy, na mimis na kaayo kag panit, inday. Salamat. Guwapa na gid ay ko, no. Nisiksi kag yun, inday. Pinaskuhan ako ni mo ni O. Kana lang, 1,000. Uy, hala, uy, kagwapa, yun mo, inday. Uy, murag yung pag-artista. Asa di si Jules, Noy Binoy? Pamaygilak tao na, eh. Pwede ko wato na ako, Noy? Sige, wata lang. Salamat, Noy Binoy. Unsa man taan ni Jules, oy. Mag-usam tangan he. Ay, susuroy lang ko. Magpalangaw tangan he. Bida. Ang utana, bitaw kang mag-unsa gusto di mong suruyanan. Pangutana, tika, ingon lang ka nga, kanang kitarang duha. O sa din ni, minga man o, kitar yung duha din eh. Dili ni mo buot akong ipasabot, oy. Uasa ba na ita, ha? Ninya? Dadon ba ko ni mo kwarto nga bugnaw, kanang kitarang duha. O di ba, dadon ko ni magmotel. Oh, Day, uy, kaluoy taon na titay na. Nakatugin taon nga nanganga ang baba. Uy, pustiso man ini iyang ipon. Kaya iyang baba nga nanganga na. Pero ang iyang ipon, nagtakom. Kaluoy sa taon. Asa makadinis tolls. Aha, kuning bata. Diyaon te klaro na kayong mabuhi siya, ani. Kay kwartahan na, kay gikan kus gawas. Pagkatikor, pasabot ng bata. Unsa kay kahang babayhan ang iyang kipangita. sige na, sakay na. Ikaw di ay, di ko ni maihatot. Ay, di na lang, uy, kay tatay, sige panawag. Ina ni mo, oy. Sige na ba, sige na. Madog sa Byron, imong pambisitahan. Tanaw lang. Si tanawon lang. Maayong Pagklaro ba? pagbunaw O, sa lagi, Lex o mga Pinoy. lugar. Sige na. Banday ka ha? Pana. Maghuwat ko ni mo rin ha? O, lagi. Sige, larga na, Brad. Gusto nga makasata niya. Gusto ko siya malakaw. May kami rin doon ha. Purbida, no? Malakaw lang ko. Doon lang sa mua. Hindi ko dili sa agi. Kay mag-shortcut ni Pado sa mabay. Ay, hello! Aray, buhi ko. Sakit ba yan ha? Purbida, imo lang. Dili ko libuhian, basta dili ka mo sa atin. Buhi na ba, bida? Imo lang ikubo taon. Uy, sus. Dako gasto ni mo, ha? Unya, nangayon ko ni mo. Awa! Uy, ano imo pa pagyugtan mo karon bida. Ikaw ra ba yan nagatag ako wag ko mangayon ni mo ha? Oo, Buhi na bisa kita ayo. Usal na bida. Buhi na ba? Iki hati karon. Buhi na. Kanahan to mayota eh. Sigpo mo na akong tubangan. O kubantay da. Laminda. Bida. Diyan ako sa amo. Uy. Kisa mo rin sa gawas? Hala. Si Tikay mo na. Nag-unsam na siya diya. Purag. Ako ba siya atangan tigali anak. Purbida. Hay! Day, titay. Nagbata na ka, day. Uy. Nausa ka man. Di man matakom na imong baba. Nausa ka.
bangas ka. Ano hunsa? Di na matako mga imong baba. Ano, saon man din ako, oy. Tay, tay. Shh, tay. Tay, Binoy. Tay, tay, tay. Tay. Tay, tay, Binoy. Ito, oy. Nakakaraman niya, Charles. Nakakaraman niya. Ganihara ka Di niya. ba dugay, day? Tay. Ano na siya? Ay, saan itong babayan na nakatugin taon to pag pinaabot ni mo? Mau ba? Madaol kami. Oh, Ako di paabot ato. Oo, tao ganihara kay itong nagpaabot ni mo. Hangtod nga nakatuog. Nya, naunsam to iba ba? Nakatuog mga nanganga ug pagmata. Dili naman matakom. Ako bitong giing na nga arin lang dire sa sod, ari siya maghuwat, aron makahigda siyang tarong, ari sofa. Anamang yun sa diha. Oo niya, tay. Almaw na, pahigdaon, di mo higda. Maglingkod lang matuog. Nga, naghangad, di resulta, nanganganga na tuog, ang baba, nagdili na matakom. Bidag, pauli lang tatuloy mo, eh. Besag dili ko mo pa uli. Kaya maghuwat ko nung sa nimo. O saman, ha? Uyab na mo ato niya. Hindi, oy, luto ko yan. Nga nga, no mo na magpirmi na ngita nimo. Luto niya, tay. Untod ako pag yabitawan, oy. Pero, pababuang ka dito siya na ako. Pagbahay ko siya ba? Usay buwan mo eh, pasabot. Basta, di naligyan ko pugong ana niya, bagdukang yun na siya. Nabalaka ko. Nabalaka niyo ko gisulti sa ako, anak. Kaya murang may sagulbahan ba? Kaya nahibaw ba yun ko, nga daghan kayo mga babae, nga nagkukudan niya. Maog yo'y mag-una-una. O ako, baturiring sa niya kung utok ani kong anak ka. Ug matinuol tong iyang gisulti, nga iyang bagdukan. O niya to. Unsay ato? May adlaw, Noy. Ikaw ang tatay ni Charles, Noy? Oo, ako inday nga naman. Pwede ko makadayon? Pwede man, pero yung sa akin sa kanto ka, wa man ko makailani mo inday. Ako ang umaabot nga asawa ni Charles, Noy. Time pa. Usa tong gisulti ni mo inday. Ako ang umaabot nga asawa ni Charles. Abot nga. Asawa, Noy. Time pa. Karuhon usa na nato day ha. Di ko mo tuuan ang imong gisulti kung dili magkisulti na ko ang akong anak. O sige, Noy, sige. Ina siya nga nagsabak na ko sa among unang anak. Mayo hinuon. Unsa to? Karaan gyapon. Unsa ka to inday? Noy, may umaabot na bang anak si Charles o may umaabot na sagkang apo? Silan. Oh, magtatay na lang kung daan mo. Tay. Kay may umaabot na kang apo. Unsa? Tay Binoy, wa pa si Jules. Kay magpakuyog unta ko niya nga mag-prenatal. Unsa ha? Si Kinsa ka? Ikaw, si kinsa man sad ka? Ako ang umaabot nga asawa ni Charles. Nga naman, ug may umaabot na pubing anak. Day, kami ang una nagkarelasyon ni Jules. Busa wa kay katungod nga moingon nga ikaw ang unang niabot. Kay ikaw pa nga sa uno ni Jules karon. O ganong dili man? Nga may umaabot na meming anak? Kay ngano, ikaw ra ang dili umaabot nga anak ni Jules? Ako sad. Gani mi ani ko kay magpakuyog ko ni Jules aron magpa-prenatal ko. Yosa. Basay magbugno mo, ha? Klarohon na ni nato. Sana ba Oy, Day! Kung may plano kang pakasla ni Charles, no? Kung nagplano mo, nasayop ka. Kay ako nga ang iyang umaabot nga asawa. In your dreams. Uy! Busa, kung ako pa nimo, no? Mas may pang mauli ka na lang sa inyo. Og pagkud ko nito glubi. Kay ikaw na lang kay paulit dito sa inyo, no? O panglaba dito. Kay wa kay labot sa kinabuhi ni Jules tungod kay ako lang siya. No! Ha, never nga mahitabo nga ang anasa mong una-una, Day. Tungod kay nahibaw ko, pangilad na ng imo. Kay nay, naong ni mo, naong lang ni mo daano, mangingilad. Uy, hala, look who's talking. Ha? Yosa, ha?
Kining na ang relax una mo ha. Basig magbugno ka mo ha. Relax lang una mo ha. Yosa, pagpuyo usa. Relax lang una mo ha. Asa na ba sa di ako? Papulian ang kabayo! Sa kabayo, inay. Kana siya, loyo! Kana, papulian ang murag... murag kabayo. Hilas ka! Ikaw, urag baboy! Ha? Hilas kabayo! Ang taba, baboy ka! Giahak na. Mag-ubot na tayo. Kabayo! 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 Why makapanag iyan ninyo sa ako, anak? Ha? Why kabayo? Grabaw na why baboy? Nga makaangkong sa ako. Usa lang ang makaangkong sa ako, anak. Ako! Ako lang ang makaangkon niya. Uy! May samot, may samot. Why kabayo? O labaw ng why baboy? Ako lang, ha? Onggoy! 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 Amoy pagkakitot. Ay, pertig yung hubutas amo. Kay nag-abot ang totoo. May nalanggani kay huwag di mo pakita nga akong anak. Kay og may pakita pa, samot yung tagubot. Usaon man na ako taon, oy. Dili sad ko kabaso sa kong anak. Kay dili man siya ang manguna, ang kanimang mga babae. Nya karon ra ba, pulos na nga maptos. Ang bayot kay dili, usaon man na ako. Di kuno palihog tambagay kuno ko ninyo kung unsa man ko kamo pasultihon, Binoy. Good morning, Day. Good morning, good morning. Dahil salamat mga mama sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, happy, happy permi ang mga bata niya. Palit sad mo sa Dayang Munyema o BMS Special sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay lami na sila. Okay, salamat kayo sa tanang mga bata nga mo inom sa ato ang Don Pepe Tablia kay the best kay na natong imnon padung ta sa eskwelahan. Ate Pres, Okay, ang sender na ito karong adlaw, Gulya. si Tatay Binoy, Ate Pres. Binoy. Oo, kanis Tatay Binoy, Ate Pres. Nakaanak siya lalaki si Diyos nga. Kuan si pangalan na dagan kay mga uyab. Siya, way gusto sa mga babae. Ang babae man maguna-una niya, Ay, Ate Pres. gukdunon o mga Gukdunon siya. babae. Murag na siya ahom sa itlog siguro, Ate Pres, mga nana. Gukdunon kayo, mauna nga ang mga babae, Ate Pres, iyang napababdusan. Kay maon may mag-una-una. Karon nag-ilog ang mga babae ni ato si bae kay maon lagi himong asawa ko doon ni Diyos. Way nag-ilog nila, gailog sila, adi ka, kada pulian ng kabayo, pulian ng baboy, gaway sila. Baboy kuno kabayo, ni abot ang bayot, Ate Pres. Siya ako may makaangkor na, ako, kinanan ako'y iyahang minyuan. Siya, uy, unggoy. Onggoy. Bao na yung problema ni tatay saon ni Ate Pres. Dua ka babae mo ay napabadusan taon siya anak niya napapagibayot. Saon mo na to ani at saya kita bag na to adi niya. Kuan na lang siguro Tay dong. may mo kay gukdunon mo Oh. sa babae. Ang babae may mo kuan niya, mo gukod. Kunya saon man nga mabdus man duha Ate Pres. Muda iya sa denggi. Oo, ginabtan gyud niya. Dan. May gila bayot kay way matris. Bababdos gyud pura. Sa ura na ba? Ikaw ba, May? Unsa may kasultin mo ng duha ka babae pababdusan. Niya na paibayot ka nagukod-gukod niya. Okay. Kini siya ba? Dili po na tumatawag ni siya lang og himabay. Kadi man siya mo ay manguyam. No, dili sa kini maayo gitsura siya bab. Gukdo lang gid siya sa mga Kuan lang pertig Babae. sex appeal. lakas og six Na di Ayun, anak, no? Ha? Dati na different. Di ba naman itong mga kauban diri nga ingon ana? Bisag di ka gwapo pero kuan ka sa mga babae ka ng charm nimo ba? Oh. Ganahan naigay na attract nimo. Kanang mga charm nimo may Ay, makakuan, gukdo- ma-attract yung babae nimo. Doon na lagi ko laki, press. Ikaw? Anak kay charm. Ikaw? Oh. Nakay charm sa mga security guard. Ayaw ba? Ayaw ba? Sirach 6, versikulo 23. Diyan naman. Kung aduna kay mga anak nga lalaki, edukaha sila. Tudlui sila sa pagdisiplina sa ilang kaugalingon samtang bata pa sila. Sa atong sugilan, murag wa man magkuwang ang iyang amahan siguro Goliath pagdisiplina o unsa ba
Di man sad ang disiplinahon kay waman mag-igat-igat sa mga babae. Ang mga babae man ko mo dool. Oo. Niini karon pananglitan sa maong subilanon, pananglitan og magka-problema siya. Sir, kay ang papa may nagpatambag. Dili man siguro og panitag maabot ang punto nga kaya sila magbugno sila pasagdayon na sila diha pero abot na dito sa kinihaay mga tarungan ang laki nga wa man siya isa kay pareho na tong day akong amigo nga kikiha og rape pag abot ito lagi sa barangay hall di katawa maganing kapitan kiging na mas laki nga girip di ay ka ikaw miniguro na kusngit-ngit ikaw pang ganin na abris akong sipir yan ang laki Pero bisa na tingali bam kung ilanin ko ana kung ikiha kag rape kuyaw juga ayo makiha kag rape sige inana pa imong katarungan. Pero na ay mga ebidensya nga kanang gitawag lagaan ra dili. Taw ka na kung husayonon pag sa mga abogado. Ani na lang press Goliath. Og may mamdlos ng tulo ka babae. Duha ra bam. Aduha ra. Bayot ng Duha, usa. bayot ng usa. Unya, dili sa mga asawa para way samok sustintuan na lang Oo, na kay kana. yaman ng anak sustintuan na lang na kay ingno nimo sir ug inyong pugson akong anak pagpangasawa ninyo nya wa siya gugma utsa may lakat sa inyong pamuyo Mao na. Mao gyud. mamarihan niya dito sa istorya nga ang usa ka asawa ko wa may gugma ang iyang bana niya tungod sa iyasang binuhatan sigihon ug hingilin Mao na. sa bana paulit inyo Way kuan, way kalinaw, way kalinaw ang ilang paulit pagtuyo. inyo makatawal ko ng mga silingan kaya di ba sa mauli ang asawa Nahigog mapod kayo tingali. dili kay kaning asawa nga ni abot nakasaham ko ni sila yung laki Mao. niya gidawat po dagis ban di man matawag ban ka pa magkasal gidawat po sa laki kay dili kita gusto samok ang laki karon kay murag ni kringking na masag kuno diging nang kuno kuan kay ipong laki pauli ba kasi inyo Bitaw. ang mga silingan makatawa kay di ko no mauli ang maong babae kay ngano kanang Way kaulian. ako dakong utang sa ilahang gipuyan Karon balik ta. Yeah. Sir, sa ako nangingon pa ng lita nung maabot ang panahon nga magbugno sila dito. Hala pa, bugnuan na sila. Pero maabot na ganit dito sa mga legal matters. Suwag pangutanan sa abogado. Kaya para na ako, abot ito, inunin mo nga, pagpapangasawa doon siya, wa man mahigugma imong anak nila. No na. Why kalinaw pa dili model unsa na sanutian na latte press dili modelan Modelanto ang inyong pagtuyo. gubot manlupa ng mga plato manlupa ng mga kutsilyo Mao gyud. Gubot pa sa lukot. gubot pa sa lukot ay na lang bintahan siguro ng bayot sir hindi man ang mapgloss salamat mo ba nagatin tuluman doon Good ako ang puzzle. Tihon.